Sama naman nilin. Wa jud kay panamuli sa inyo ha. Isa may kasugod magminyo-minyo, di ba ginanti ka? Pamili lalaki nga buutan nga panggaon ka karon uli-uli ka ginikanan. Wa jud di ka subuang bayhana ka paon sa inyo ha tuali ka to. Dili ko uli lagi maoy. Ibaw kibaw ka nga kini mo anak pa sa day pride, di ko uli jud bisan pagkapasa-paso ko di jud ko uli. Mao na na. Kay kahit ka mag-o. Dili ka pato ginikanan dan awron gamba nimo. Pupuli ka ba ginikanan? Main na tong yaw-yawi mo kay unsaon ta mo na habot ta man jud na dawatan na lang ko hasay mo. Kay di yawan. Yaw-yawan gapon di kang bayhana ka kay imo na kagustuhan. Awa ikara jud mo ogtas ma kay di man jud ko mo uli. Ginanti ka nga pamili lalaki pahalag mo Basta kay panggaon ka. Gusto ko ning banaha ano mo ko ka kader. Pauli ko inyo ha, ikaw gusto dawat nimo dili imong anak. Kay wa mo subuan ako pag minyo mo. Dili ko mo uli mo ano lang ko dili ka malo si mo apo kan ako imong apo. Ikay pauli yung kani ako apo ibilin. Adi sa kupon. Kung asa nga mo apo anam sa kuko ko uli bahala. Kahig o, kung sa resulta. Hindi yun na asawa yun. Paskilan. Di ko madyahan reganay na ako nga pauli sa ilaha. Ning uli sa yun. Kining bayhana, grabing pagkamubuag tobol. Di ka kumidyahan. Huwag ka nang siya mga umidya, okay ra kayo. Nag ako ganun mo kumidya niya. Dahil pang luod. Tang pagkamubuag tobol. Sagdi lang. Mo na gitawag nga si Miss Saputon meet Mr. Masinabtanon. Nagane Masinabtanon kay ta. Hantod buhi pa musabot na lang ta. Ita ning aning babae klase oy. Adtuon lang sa dako ilaha. Ako na say magtagbog hangyo dito bisig wa tay saan Komedya ra gani. Unsa na may taon. Di na magsilbi gyud. Dapat mangita jud paagi nga kanang dili na siya maluod ba. Dapat yung ani kong buhaton Inig pang luod 5 rounds. Taga soko 10 rounds. Di na tumuli. Di ko maladaan ang luluoy sa naong manilin. Kay ako, wadyo ko kasugo ni mong minyo atong lakiha. Kay naong palangdaan ato muro nagagway. Ma, ano lang lagi pagyaw-yaw, dawata na lang lagi. Kay, wala ko, ako ra usay mo anak, ako ra po sa mo unong nimo sa imong katiguan. Kunya, agabla ka mo kay, manabaho man ko. Manarbaho lagi ka day. Oh. Pero inimong anak, ako'y magbantay. Ay, laan, sige, kinsa ikaw. Ma, di ba, ang inahan anda man dyan ang mudawat sa iyahang anak. Ang problema sa anak, problema mo sana sa inahan, di ba? O, laan, Problema. Di ka ako, ma? Maluoy, wati ka subuhan tayo mo. Lalaki nga. Lamin nyo ito manilin. Mau gani mo, sige, Di ba ginanti ka? Bahalag bungi. Bahalag gimpang. Basta kay panggaon ka, dili nang murag putok bakukang. Mau gani, sipin na gina kung sa... Ha? Ginanti ka wala ha? Di ba ginanti ka? Ay, sa niyo niya. Oh, imong bana. Lahat sa mata. Oy, so dire. Paano mo asawa ko ari? Andi mo rin asawa. Yatis mo ay binyo mo. Huwag kong lipay. Di ko uli. Panguli mo nga sa inyo balay. Ma, Ay mo diri pagkasya. nasukuran ko na siya makay kanang bisag joke ra kong istorya ba nga pauli dito sa inyo ha. Ni uli sa diri nagsuko-suko di man ikaw komedyahan mo di na naliwat imong anak O ma. unsay mga problema ninyo nga to at tumus inyo balay adto niyo saya ay mo diri pagsaba-saba Ay, magpahaba sa kong mama, ha? Wala ko pa. Hungan ko ni mo. Hingin mo Wala. magpainay ka, magpayo na ka. Joke ra lagi to labi man ka makomedyahan ka mubo lang jud ka tubol. Joke? Dili ko madag joke-joke. Oh. Dili ko madag joke-joke. Murag ako, murag dili. Oo, unsa nagkanta ha? Tarong ba na imong bana ha? Tarong na imong bana ha? Wala ko iya ha yung wala. Oo, mo na anak. Kasi Imo namin siya lang ka. mamara kahibaw kung kinsay amahan nimo. Nagiingnan ka nga imuha na anak ako nakibaw. May daw paulit nga to sa imuhang balay ka. Imuha naman to. Imuha na kong hingingnan. Sorry na kay alam. Sorry. Ito madag sorry. I-shopping na kay sa Watson. Dili ko. Nakuman sa Watson, mga untas Jollibee. Dili gihapon ko. Nakuman sa Jollibee, mga to ta Grand Mall. Uy, ugay mo mama, amo kay mga to sa Watson. Dili na mahilo sa mama sa Pagwapa kwarta. pa man mi. Kay natural, biyuda na. O mangwag pa ni, mangwag binagiro ang hinugas sa kinaon. O lagi po, dili lagi na siya mahilo sa imong kwarta. Lagi, paulit na lang ito. Kadi ko mauli. Aray na ko Kapilon dili. pa ko siya makabuang duha manilin ha. Paglapa mo na sa mong bana bay. Di ulit na lang ito, be. Adi ka muli. Dili. Bantay bitaw muli ka. Ha? Bantay kag muli ka. Love. Oh, biasa. Joke raman to ako. Grabe, di man kakamao mo. Suyok mo ng asawa. Ay, joke raman to. So, alam. Suyok. Love. Kinalab. Sige, kaya na. Pag-usay mong anak lagi. Mamuli na tayo. Ipili naman ta panguli mo duha. Damong duha diha. Buhi aning balik imong anak. Ikay sabiot aning batasan ani nga. Murag muhula sa mutaob. Ay, love.